G, what up? Good morning, people. Good morning, good morning, good morning with the gang. Konting kawai. Hi, people. Woo! Muna mong ganyan rin sa buoy. Nasi Don Pakundo. Okay, ha? Ano sa'yo problema? Jis lang na, ha? Muna mong mga purpose pag manay diri sa bukid. Kani nga ni sayo sa buntag, sunrise, fresh air, fresh air, green surroundings pang pa-healthy sa mata. And ako ipakita sa inyo akong background. Yan. Hi people. Suman sa nibi. Fresh air. So nice. Oh my god, so nice. Ang lovers. Yee! Ay, giling Unya, nagluto namin karon kay Unya at Tomisa Falls, baby, Falls. Kayo kayong lantor. Kulba na hikoya o tubo ni Jason. Oh guys, usa sa akong gipalit gyud kay bangko. Kamo na ka sa mga tambok, lisod kay mo yaka, usay mulagom pa mi kay among mga tiyan gababag. So nagpalit gyud ko bangko. So pag abot sa may ngani, lingkuran. Sit like a dome, si Don Pakundo. Yes. This is life, baby. Dagay mga tana ba nga, anong nagsige mo kay saka-saka sa bukid, burn? Daghang kay purpose. Number 1, healthy siya, no? Kay paspas kuan man siya kanang papasingot man sa pagpasaka, paspas imong singot, healthy. Number 2, kani usa ni sa karason ngani. You know, you go back to the nature. It's really nice. Early morning ang mga pika, init ka. Tapos tatanaw din ka sa binuhat sa Ginoo. Look at that. Yan, it's really nice, promise. And you know, you will still go back to the simplicity of life. So, boryan akong gusto ba nga, you will mag-earn ka og dako, na kay enough income, money, and yet ang imong kinabuhi simple lang gyapon, di ba? Gusto ka na kay paliton, pwede ka makapalit. Tapos pag yan simplicity ang buhay, pag nga ni maandag ka nga simple ra kay kinabuhi, dili ka mahimong reklamador. Muna ako napansin sa akong self, di na ka reklamador. You'll be happy sa mga butang nga mga ginagmay, ma-appreciate nimo ba? Like for example sa ubang tao, aircon na ilang kwarto, nindot na sila kwarto, pero reklamador kay pangit ang design. Kani mong sikag sa kasaka, mag-tent lang ka ana. Bisag makaplasta lang kag tulo, makatulog lang kag sakto, satisfied na ka, you'll be happy. Ang ubang tao dia gabanigra sayo wala pay habol. Diba? This is really nice. And I love this. Kamo dia, kamasi nagasunod sa akong mga video sa akong pagsakasaka. Gusto ba ninyo mo-appeal sa mo or gusto niyo nga ma-experience ani? Comment below. Or example, first timer mo or gusto ninyo hadlok lang mo kay basi din niyo kaya or ana. Comment below. Let's see. Alright? It's really nice. Nindot ang experience. Kapoy. Sometimes tunga-tunga sa mong pagsaka mo yung kang anong ni uban man ko ano, yung anong ni appeal pa man ko ano, pero kanang pag-abot nimo rin sa taas, it's worth it. It's really nice. Thank you Lord. Thank you Lord sa imong gihatag ani. This is really nice. Laira ang life, baby. Panyero. Oh, isa na akong kamigo si Kuya Dodson. Katawhan kini dapat inyong ampingan. Ang Diyos sa dugay na nga panahon, mao'y nagmugna ni ining tanan. Unta ikaw sa kadunay kaniya mapasalamaton.
pagkanindot sa panahon karon. Yeah, dude, sa imong message sa uban diyan nga gusto mong experience og bukid-bukid. Sa may nakalesan ni ha. Para sa mga uban nga nakatan-aw lag bukid diha sa katibihan o asa ba makita mga pictures, lahi mga igsuon kung naa ka dinhi sa taas o ikaw mismo nahimong kabahin sa maong nindot nga talanawon nga bukid. Unya ikaduha, gawas nga nindot kayo mabati nimo ang presensya sa Ginoo. Sa dihang magkatkat ka gikan sa ubos paingon dinhi sa taas, imong ma-exercise sa hinay-hinay ang kaugalingon kay di man pinaspasay, hinay man. Correct. Ang imong mga join sa hinay-hinay, ang mga taya, mga panas, musinaw, pati ang imong upaw. Ang pagsaka sa bukid sama sa kinabuhi sa tao. Nay nindot, nay kalisod. Kasi mo malan-ulanan ka. But I tell you, kung magpadayon lang ka, magporsigido lang ka sa usa ka butang nga imong gusto makabot, pag abot nimo sa taas, pag ma-achieve na nimo, it's worth it, baby. It's worth it. Come on. Like join us. Comment below. Dalo na lang akong bangko. May na andre ka na bunk house. So actually, wala namin nag-tent. Dahil sila. Good morning, people! Pulutan mo ilo. Kulba kay pulutan na. Right, it's breakfast time. Da? Oh, chef cook may gala. Kanakol! Chef cook. Okay. Nabusog naman ikaw kagahapon. Paliw lang yun, isagol-sagol tanan ha. Shitik. Ang spam. Ang biplop. Amang. Shal kayo ko. Next time di mo magdalag. Ako pagdalag mga baratona. Ang nagpainit sa among mga kagabinon. Wala na hurot. Fighter 50. Tumbling na may gala. Ug habang luto sila sa breakfast, may lake diri sa ubos. There's a lake. Kiburom daw ni siya bulkan. Hi guys! It's a Sunday early morning, pababa na mi. And next stop, muhapit mi og falls. So nagluto mi sa mong breakfast. Dito ra mi sa falls maligo. Ito mi mga on. Pray. Nero! Pray ta pa Nero! Orahe! Ha? Sina ah? Kamot lagi? Dok mo, dalikyat lang ni Kajot ni Bernilla kung sumikit na naka-full gear pa. Guys, nainindot kayo nga view diri among giabutan. Okay. Tuyok be. Look at that. Ups, pundo. Paita tuyok. Hawa di sa may nagablak na. Naupaw na gid bukid sa Miss Ortol. Yes. Naupaw na gid ang mga kabo. Lahi man nga upaw, lahi lang nga upaw. Oh, there. Nasa ako, Bernie. Dude. Sige, hinay. Up, yeah. 30 degrees. Balik. Finally, we're here. Woo! Goods. Dire. Bye. Woo! Grabe. Ako memory card, 9 minutes lang nabilin, guys. Nakoy bangko. Tapos para to celebrate life, come on, butong, baby, butong. Hugiti ko be para sick be, one time lang. Si Christine. Muna. Kuya palikod mo lang. Sila na lang sila. Kiss. Life, baby. This is life, baby. Woo!
Yeah. Alright, people, let's eat. Alright, let's put ourselves in the holy presence of God. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Thank you, Lord, sa safety sa mong pagnaog diri. And please, Lord, i-guide ning among food na among kaunong karon. Sabay-sabay, bless us, O Lord. This will give us about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Poodle time, baby, poodle time. Nice cut. Mga igsoon, nakakita akong sili nga wild. Akong nakitaan. Akong gikutluan para kaninyo matilawan. Sili. Pugnawa, oy. Nindot kay ang poles, pero ang problema sa mga gatrek, dagdag kay basura ginabilin. Dapat pag musaka mo, dili mo magbilin og basura. Basura o, dagang kaayo ba? It's time to jump, baby! Yeah, G, what up? Sulog kayo? Who's this pretty blonde chick taking bong rips? Park Ave, catching a cab the next morning. We party hard last night, I'm fucking exhausted. Headed back to my hood, I'm feeling nauseous. She said someone broke her heart, and now she's cautious. She thinks the fact that I'm a broke rapper is awesome. Tennis lessons, I wonder what those look costed. So shout out to all the Rachels and Lawrence, mine players in the wintertime. 3 courses for dinner time, VIP, Patron and lime, smoking weed while we drinking wine. Me packing district, there was a line. Oh, we must have skipped it, or she must have sniffed it. Living recklessly, she said to me. She said to me.